kadaghan nga gi-offer sa Dios, sa kadaghan nga gihatag sa Dios, usol ang dili kanira ang dili niyo kanon. Kaning kahoy nga sa pag-ila sa maayo og sa dautan. Pangutana, nituman ba si Adan og iba? Ha? Wala. Ibis kay dili ipakaon, ni kaon noon. Unya, ang bitin nga wala langon, nga mo'y gigamit sa yawa, niingon dayon sa babae. Dahil nga kabiay, kaingon ang Diyos, nga di mo pakaon, sa tanang kahoy, di ba niya ang istorya? Usa na ang dili pakaon, pero ang gingon sa yawa, di na mo pakaon sa tanang kaon. Ilan ha? Ilan. Usahay ang tao, kabalot na mga ilan. Di ka kabalot sa istorya mga, ang ibinili sa Diyos, ang usa ng kakahoy, pero ang gingon sa yawa, di adi mo pakaon sa tanang kahoy. Tanang ang gingon sa yawa. Sa tanang bunga sa kahoy, di kaon mo. Kaya mo kaon mo ang kahoya, maaprin yung sa labutan, mahimo mong sama sa Diyos, makabalo mo sa maayo sa lutan. O ang kahoy tapos limaon, nindot ilang taon, nikaon ang babae. Resulta, sa ilang pagsupak. Resulta sa pagsupak sa balat sa Diyos, kasi nahitabo. Imbes maayo kaayo ang ilang pagpuyo dito sa tanaman sa Eden, gi-provide sa Diyos ang tanan nilang panginahanglanon, na dito ang tubig, na nasa'y piste. O pasukin na ba, naghubo ko si Adan o iba, dito sa naman sila, wala oy. Di ka makabasa na naghubo sila. Doon na sila sanina. Ang himaya sa Diyos, mailanggin, suot, sa naganahan. Wala mang gahubo. Istorya na nila na naghubo ko si Adan o iba. Wala man, huwag yung basa ng Genesis, wala yung record dito na naghubo. Pero sa diha na may kaon sila, nisupak sila sa balat sa Diyos, ang himaya sa Diyos na hukas diha kanila. Ibig nagsamina sila sa biste nga naman, ngayon wala man makita ni iba ang iyang kaugaliman. Wala man nakita ni Adan ang iyang kaugaliman. Samtang nas na dito, tungod kay naa sila'y sanina ang himaya sa Diyos. Ang tao nga dili magpakasala, doon ay himaya sa Diyos. Amen? Amen. Doon ay himaya. Pero sa diha nga may supak sila sa balat sa Diyos, nakuha ang himaya, nahubuan sila sa himaya, nakita nila ang kaugalingon. Sana nga diha? Gihubo sa Diyos ang diha kanila nga himaya. Resulta, sa ilang pagsupak, nahukasan sila sa himaya sa Diyos. Ikaduha, gihinginlan sila. Saan gihinginlan? Gipapahawas na dito sa rapid nga labing hayahay. Ingon ng labing hayahay kung napitang na naman. Gipakaon ka sa Diyos. Mupira sila kung silang kanon. Kung silang gusto. Mupupo na sila. Mukaon na sila. Nagpuyo sila nga walay problema. Nagpuyo sila nga malipayon. Pero sa diha nga misupak sila, nahubo ang himaya sa Diyos. Pagkahuman, gingin lang sila sa tanaman sa Eden. Sa diha gingin lang sila. Nagbalipayon ba sila sa gawas? Sige daw. Kamo ko no. Sa diha di papahawas ng Diyos tanaman sa Eden. Nagbalipayon ba sila? Wala. Kung sa ilang tagamtang. Problema. Sige ko no. Mak. Brother Mama, kung sila na tagamtam, sa diyan ipahawak sa naman sa Eden. Sakit. Kasakit. Gikan dito, gisinungan sila. Pagsupat na sa okay, gawas mo. Gawas. Miabot dayon ang tumang kasakit. Nagproblema si Adan, hindi siya magtrabaho, gatrabaho na. Si iba, hindi wala siya problema, nagproblema na siya. Tungod sa ilang pagsupak sa balaod sa Diyos, sumala sa isulti sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 24. Pakibasa na pala. Andaman ang inyong mga Biblia. Andaman niyo, ingon ang Genesis Kapitulo 3, 24.
Sa ato pa ay, doon ay consequence sa tanan nato ng mga binuhatan nga dili maayo. Doon ay consequence. Doon ay partial nga sino sa dili pa ang adlaw sa judgment. Okay, paliw ba sa Genesis chapter 3 verse 24. Usa, ipapahawa niya ang tao, ibutang niya sa may silangan. Sa tanaman sa Eden, ang kerubin o ang siga. So sa espada, nga nagaliso-liso aron sa pagbantay sa dalan sa tao sa kerubin. Okay, automatic sa diha nga nakabuhat sila, gihinginlan sila. Unya ang dalan, doon na may anghel nga nagdalag espada nga nagpaliso-liso aron din na sila makabalik dito sa lapit nga labing hayahay. Sa nakaya, mo na nga kung kita, may mga disobedient, pwede usap nga maglisod-lisod ta sa atong hinta.